Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, uy. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilasilas! Buligit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Unya, kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Unya, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Hala, naunsa man akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Abi kay hari ka namong mga engkanto, magpatuyang na lang ka. Sa una, gipadako ni mo dinis kalibutan, dito sa ko ni mo gihagbong sa dagat. Hapit kumlomos adto. Sunod, dito sa pangpang. Nagligid-ligid taon ko. Unya karon yas lasang. Karon mo'y grabe. Nabunda ko ining dako kayong gamot sa kahoy. Murag nabali ning kugong-kugong ko nako, letse. Respetahi ko, oy. Kay dili ko ordinaryo nimong saop.
espesyal ko. Ermitanyang bruha ko, tuntuha kang haria ka. Musukol ka na nako, imitan niyang bruha. Mahal nga re, nakadungog yun di ay ka. Ang kung dili ko makadungog. Gamhanan gud ko. Ang tanang may tabo diha akong makita ug akong madungog. Nganong reklamo man ka? Sakit kaining batang nako, oy, mahal nga re. Nabunda ko. Gilabay man lang ko ni Mugditso. Wa pa gani ko makapanuka diha sa atong gingarian. Gipabulhot daw nimo ang alimpos. Kusog ra ba kaayo? Perting pagkabdak-dak nako. Apel ka na sa imong trabaho. Dili man ka ordinaryo. Naaman kay gahom. Gamita na aron dili ka maumod. Dili ka madakdak. Ay, wa lagi ko kabantay. Ay nagreklamo! Ug ayaw pati kag sulti makadaot nako. Inyo kong hari. Ayaw padunggang imong mga kaubang mga engkanto nga istoryahan ko nimong dili mayo. Tingalig mahinay kan ti karon. Ingon-ingon ra ba kang magrebildi ka? Saman silutan ti ka? Timuon ti kang kwaknit? Aron kanon ka sa mga taong kalibutanon? Gusto ka? Ayaw lang, oy. Tumanang imong misyon diha sa kalibutan. Pangita ang tao nagkinahanglan sa imong tabang. Saon ako. Pagpanggiya nga ni amang ko silasang. Pangita, wa may tao din Ikaw na'y mangitag paagi nga makit-an ni mo siya. Maglisod kong pangita, mahal nga rin. Kay hapitan ng mga tao. Pulos-pulos na dautan. Mga maldito, mga tulisan, mga madaog-daogon. Tagsa na lang kay ka makakitag butan. Husto ka. Nagkadaghan ang mga dautan. Nagkadaghan ang mga badlungon sa katilingban. Mas musamot nga makaluluoy ang taong buutan kay daghan ang mudaog-daog kaniya. Ayasa man lagi akong tabangan. Ni Abasya Dennis Lasang, ha? Ni Abasya. Ang kinabuhi ko karon na alaot, kay gisupak na ko ang balaod. Gipatuluan ko sa dugo ug singot, ang kahayag akong gipaabot. Hay! Dutan kong tingog, eh. Wala ako lang maminaw, ganahan kiko na ako. Sila ka ganahan, baga. Pero kalain, si kong katawa ako ng usa din, Pugngan lagi na ako. Si Mama Rosa ka, no? Noon siya nagkakaon baga nga wa mo kumuli. Si Tatay Juka, di mo kong kasalig ito kay inom rin kamuhuan ito. Si Nanay Rosa, may ako nabalakan. Pero di lang ganoon akong pauli. Kapoy ka dito sa patag. Taghan ka ba ng daon ako dito. Anil ako sa bungtod. Malinahon pa. Amin ako din kanta-kanta. Di matagot mo din magkanta-kanta. Wakit mauli si Ramon sa ila. Ang among mga silingan, way naipaw ko nasa si Ramon. Hain maka siya. Ang ako lang tinuotong giingon ni Ebert. Pagikunis-kunis na si Ramon sa iyang iro.
bala ka, di ka madasbagan, kontroldado kuning akong auto. Adiyo. Nganong niya naman sa ka? Ang akong iro, wa mauli. Unsa? Bisag asa na to nako siya ibiyahe. Bisag dadon pa katong labangon sa laod o sa dagat. Pero wa mauli. Musakay ra to siyag iya. Musakay barko pero karon niyara sa inyo, wa mauli. Si Ramon ang importante, dili katong imong iro. Sa? Kantong kulukoy? Wa mo to ibili. Mahal pa niya akong iro. Pero wa mo uli. Mo na nigulan ako. Kuyogi ko, Leslie. Ato pangitaon ang akong iro. Ay kabala ka. Ni, ay kung ano? Bayranti ka. Kanang likod sa akong auto, pulos kwarta ang soda na. Mga sinsiyo noon. Pero puno na. Imo ng tanang, Leslie. Basta ikaguol. Kuyogi ko pagpangita sa akong iro. Lamya og hurot ng imong daghang sinsiyo. Bisag unsaon di ta ka matuon, Ebert. Og timan ini ha. Kung unsay mahitabo ni Ramon, manubag ka. Ug ako'y mangu sa among mga silingan aron tabangan kag ihaw dinis amo. Leslie! A cup of healthy goodness, straight from the heart, brings happiness, love, and joy to you. Every sip brings special memories. A cup of healthy goodness, Panyawan Herbal Coffee. SED Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Oy, ako ihawon sa imong mga silingan. Kakortahan akong naon ay. Kanay mong silingan mga kwarta sa nagdaong. Ha? Inigduon ako nila, inigkakita nila sa linibo. Nga akong ipamaypay. Mudaping na sila nako. Dili na mudaping ni Ramon. Layo ra ka ni Ramon. Kulukoy siya sa imong tanaw, pero mas do na siya bili kay nimo. Warakas kumingking niya. Oo, biyaan sad ko nimo. Hoy, Leslie! Hoy! Ayaw kalimot! Dakog utang imong ginikanan ako dahil. Milakaw mo ka nga wa mo subay sa kasada. Magdisod kong sunod mo, ana. Wa man sad ko no maulis, Ramon. Ug ang ako yung iruwasan mo, lihain man di ay. Muulir man unta to akong dugirman. Som kay hitabuan ni akong dugirman. Basig ibugnor tong mayos, Ramon. Bisag mag-unsa ka pa. Dili may tabong mamana ko nimo, Albert. Pagkahikitan ako nga impyerno akong kinabuhi uban nimo. Mahimo lang kong bayad sa utang sa kong ginikanan nimo. Huwag na ako makiti si Ramon. Uy, naabot naman na ako din sa gamay nga bungtoid. Uy, Sarwin, doon na may nagkanta. Murag naagikan sa gamay nga bungtoid. Oh. Hala, nalagi payag nga gitukod. Kisa kay nagpuyo diha sa... Apan buhi, buhing paglaom ko, nga matuman kining mga damgo. Ang gugmata, may gipanumpaan, way kamatayon, ug way utlanan. Ramon? Leslie, ikaw, niya ka! Namati ko sa imong kanta. Nindot
kay kang paminawon. Nauwa ko ni mo da. Anim lagi ka. Nangita ko nimo. Nabalaka ko. Ug salamat nga luwas tae ka. Wa ka makunis-kunis sa dakong iro. Nahibaw ka? Oo. Si Albert mismo ang misulti nga iya ka kunong gipabugno sa dako niyang iro. Unsay nahitabo di ay hain ang iro. Pwede wawa. May hilak ang iro, may biya. Nga murag nagbako. Ay, nauwa siya mayo. Unsay nauwaw? Nganong nauwaw man ang iro? Kwan, nagkabantay ko siya nga. Wa siya purol. Ramon, Basta wa ng iro, bilakaw na. Ug wa ko niya bugnua. salamat uy. Niluag ang akong dughan. Kay wa na daay ka maunsa. Mabala ka gid ka nago day. Natural. Higala gud ta. Giisip ka kang suot nga higala, Ramon. Higala ra gyud day. Di may mo mag-uyab ta. Ramon. Donay bake sa may sapa, malipayon siya. Gamay ilong dakog mata, kusog nga mo kanta. O gak gak gak, o gak gak gak. Hay naman kantauhan ka, let's say! Kung magpatabang ka, dali na, oy! Kay aron madali ta. Way ayo ning lakawan ako ron. Ingon ang mahal nga hari, dili ko mahimong mo gawas ining lasang. Anira ko din ako pabutang tao nga akong tabangan. Unya, saman ron! Perti mang mingawa! Yabag magyud tingali ning among hari. Doon naman tingali ni sakits uto. Di gani ko kaantos ron. Mugawas man ko dinis lasang. Balag maukay ning mga tao. Makonsumisyon ning trabaho ay makakonsumisyon ning trabaho. Ako pa'y mutabang. Una ako pa'y papangitaog tabanganan. Let's biyaan ni. Doon na pa kay tabanganan. Sa kasagaran karon sa mga tao ining kalibutan na. Pulos man mga madaog-daogon. Doon na pa kay taong dinaog-daog nga akong makitaan. Ramon! Dali, Ramon! Manghuatag mga bayabas. Daghang kang hinog, oh! Maglisod man tag saka na biyabas day. Doon na pa may bununa ko, basig mataga ko. Ako'y saka. Ikaw lay sao sa kumakuha. Ha? Sige ha, ako'y saka. Kadiyot sa... Uy, hinay, uy. Pag hinay day, hain na pa kayo ng mga sangas. Bayabas, mataga ka, matuso ka. Anak na kumusta ka ini, oy, Ramon! Uy, hala, kadali niya nakaabot sa taas. Uy, pag hinay, uy. Mahog, liging taon ka. Lagi! Ako'y bahala, lagi! Hala na, nakaabot gini siya sa taas si Leslie. Hala. Kanindot siyang paa. Ngul-ngul ang akong suso. Muna na ang giingon sa doktor nga may cyst ang akong suso. Jen, nagpingit mo kas kasakit? May sakit na sad ang cyst akong suso, Ate Pres. Hasul kay sa trabaho sa office. Tumari nagpanyawan herbal capsule. La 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 la. Malipaya naman lagi ta? Syempre, Ate Pres, kay may tumarkog panyawan herbal capsule. Wa na'y sakit ang akong suso ug matod sa doktor, dili na ko operahan. Panyawan herbal capsule. Milagroso kagyong kapsula. Panyawan herbal capsule with mangosteen. Ang milagrosong kapsula. Produkto sa SED Marketing.
Mga higara, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.